Katawa ko aning mga amigo nato nga mga dili ingon nato ba. Tungod sa ilahang pagtuo nga sula eskriptura, ilahag yung ipamugos nga kuno ang usa ka pagtulun-an nga dili kuno mabasa sa Biblia, letra por letra, tinumo-tumo. So, buti pasabot, kitang mga Katoliko daw, daghan na itong mga pagtulun-an nga di daw kuno mabasa sa Biblia, so therefore, tinumo-tumo daw kuno na. Ang pangutana, unsa na katinuod? Usa na kadakong bakak, dili na tinuod. Ngano man kay kung ato ang sundon ang ilang prinsipyo nga kung dili mabasa, dili tinuod, sila mismo ang pinakaunang ni kontra ana. Ngano man kay nagtuo sila og soli eskriptura pero dili man mabasa sa Biblia, soli eskriptura. Nagtuo sila sa tudlo sa ilahang mga pastoy nga dili man pud mabasa sa Biblia. Nagisugo ang ilahang mga pastoy sa pagtudlo mahitungod sa gitawag og balaang kasulatan kay puro man na sila claim. Puro raman na sila tawag ining angkon. Puro lang tawag ini kung sa pa ba dawat limpyo ba kung baka. Sige lang angkon-angkon pero walay ihatag ng ebidensya sa ilahang gitawag og pag-angkon. Ikatulo, wala man sa Biblia nga ang mga apostol nagwali nagbitbit og Biblia. Kaya para ingnon nato nga tinuod ang ilang gisulti nga dapat Biblia lang gyud ang atong tuan ug dapat nakasulat gyud sa Biblia. Ikalima, di pud mabasa sa Biblia nga niingon si Ginoong Kristo kapag dili mabasa dili tinuod. Ngano man kay kanang pagtulun-an na always gyud ako nang gibalik-balik din sa programa. Kanang pagtulun-an nga sula eskriptura dili na iya sa atoang Ginoong Hesukristo. Kung dili imbento na ni Martin Lutero. Unsa man ang pagtulun-an nga iya sa atoang Ginoong Hesukristo? St. Matthew chapter 28 verse 20 ingon pa sa atoang Ginoo og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wag yun siyang maingon nga og pabasaha sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Mapod siya nag-ingon nga og pagbitbit mong Biblia. Wala. Wa magsulti ang Ginoong Jesucristo ni ana. Ang giingon ni Kristo tudloi sila. Buot ipasabot na ay gisugo ang ato ang Ginoong Jesucristo nga teacher. Nga gikan niya iyang gisugo katapon iyang gisugo na apotoy gitawag og suguon nga dili maputol ang maong succession aron mailhan og timaan ang kanang maong pagtuuha nga gitudlo og gidawat sa gitawag og sa tao nagikan sa atong ang Ginoong Hesukristo. So karon wa man nagtudlo ang Kristo ana nga sula eskriptura. So buti pasabot kining imbento nga pagtulunan ilang ipamugos na kini kamatuoran di baliktad, di ba? Usa ka nakabaliktad nga gitawag og baruganan. Unsa may sulti ni San Pablo, bisan gani kami usa ka anghel magtudlog ebanghelyo nga lahi sa amo ang giwali ipatunglo. Kunya kay wala man gitudlo sa mga apostol niya mo man ipamugos nila. So sila mismo ang pinakaunang ni kontra. Ang pagtulon-an sa mga ni Kristo sa mga apostol tudluan. Sir RJ, supak ka sa Biblia. Ba mo kuno supak sa Biblia? Nga naman, ang ako ang gitudlo, katurang gitudlo sa balaang kasulatan o gitudlo sa simbahan na gisugo ni Kristo sa pagtudlo. Nga naman, dili mag-exist, dili pwede mo exist ang balaang kasulatan kung walay responsabling magtudlo ini. Dili. Nga na nag-exist ang libro, nga naman, tungkol kayo na ay pinakauna nagtudlo ang simbahan. So, buti pasabot, kanang ilang giingon nga wala na simbahan, di nato tan-awon tong simbahan nga nagbugna ni anang mong gitawag Biblia o sana kabugos. Ngano man tungod sa hinungdan dili makatindog ang balaang kasulatan sa iya halang kaugalingon gawas na irresponsable nga motudlo niini. O kinsa man motudlo ni ana? Malakay chapter 2 verse 7, Isaiah chapter 61 verse 6. Ang mga pari sa Ginoo ngano man kay kanang mga pari sa Ginoo sila man ang sinugo ug alagad sa Ginoong Dios nga labing gamahanan. Wala nay lain. Wala gingon din na nga pastoy ang gisugo nga dili pari kay sa Biblia biya na ay pastor pari man pod. Nya pagkahuman na ay pari mo man pastor. Pero karon daghang pastor dili pari ay bugos na fake mo nang ayaw mong tuo ngano man kanang mga tawhana nang linglara na ang atong kalag-an na ilahang birahon ihatod dito sa dilaab na kalayo sa impyerno.